Sa usa ka awit. Nationwide. Ma, naa mi meeting karon. Kinahanglan daw nga naa ang parents sa meeting kay importante daw ni. Uy, dili ko makadto, anak. Ah, sorry ha. Ay, ako na lang, Bea. Ay, busy man si mama ninyo sa inyong negosyo. Sige na lang. Okay ra, nakasabot ko. Bea, hapit na tong JS prom. Naa na kay sulob? Wa pa lagi. Ikaw? Wa pa sad. Dungan tag palit. Ah, sige ba? Ako ingnon akong mama. Unsa? Mag-apil-apil pa gyud ka, ana? Ma, paapila lang gud ko. Kung dili ko nimo paapilon, ako ri wa ana. Na, tagpila man say abang anang mga gown, ana? Naa ko na'y tag 1.5 lang, ma. Jesus Mariosep! Kamahal gud ana. Ibayad ta na lang na tuition nimo, uy. Tugag-tugag eskwela na university ng eskwelahan. Unya dili ko apilon kung naay mga events. Duna kay gisulti, Bea. Ma, sige na ba? Paapila lang gud ko. Paapila na lang na. Tito? Abangan gyud ako gown. Nga perte mang mahala ana. Magkita ra na natog balik, oy. Pero kanag experience sa imong anak, ayaw ihikaw niya. Eh, tagsa ra na mahitabo baya. Na hala, sige. Salamat ka nga pinangga kaning ama-ama nimo. Salamat, Tito! Bea, tabang una sa tindahan ha. Una ka mulakaw. Unsa, ma? Pero ma, alas 3 magsugod ang JS prom. Kinahanglan pa ko mangandam. Ay, alauna pa man. Taas pa man ang oras, god. Tabang lang una kay daghan og customer. Way makabantay sa imong manghod. Ako ra kay si Tito Alfie nimo dunay importanteng gilakaw. Pero ma. Naa pa kay oras, Bea. Ay, kay ngano man gud ay ba? Kinahanglan ba gyud ay nga mangandam kag maayo? Di man tingali kinahanglan nga bag-on gyud nimo imong make-up. Bata ka pa man. Ma. Late gid ko. Alas 3 ang among JS prom, unya 3:30 na. Nya wa pa ko kapangandam. Ah, si Leslie, akong amiga. Hello? Day, asa naman ka? Magsugod na og paso ang mga pair sa red carpet, oh. Gipangita na kasi mong partner dinhi. Unsa? Day, naa pa man ko sa amo. Hala, no, kadugay gud nimo. Unya mo biyahe pa ka. Naa pa kay maabtan dinhi. Magdali lang ko. Ani mo, uy. Kaon na nagritsukaw. Human na day ang sayaw-sayaw. Human na intawon. Giparisa na lang og lain nimong partner kay wa man ka. Leslie, Sige na, kaon na lang. Musta man inyong JS prom, nak? Ah. Bea, Katawgan ako. Muditso na ako sa akong kwarto. Anak. Bea, good news! Dean's Lister ka karon. Tinuod? O lagi! Congrats in advance, Day! Naa na tingali imong parents ana nga time no ron mo taod sa imong award no. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Mao ba, nak? Congrats, anak! Salamat intawon kay naningkamot ka. Wa gyud mausik ang among bayad sa imong pag-eskwela. Na, mahal ra ba kaayo na imong eskwelahan, nak? Naa ka na nga event ma aron mutaod sa akong award? Ha? Unsa man ang adlawa? Sabado na, ma. Agoy, ting-busy man as tindahan. Eh, dili lang ko musaad na ka, pero paningkamutan nako. Sige, ma. Kung dili na lang di ay ta maninda ana. Pila ra man ang usa ka adlaw ba? Kung naigahin nato anang adlaw, di ba? Espesyal lang nga adlaw para sa imong anak. Eh, na hala, sige. Ah, kana. Dili na lang ta maninda, ana. Tinuod ka, ma? Yes, thank you, Ma. Ako na tingali ang pinakamalipayon na ng adlaw, ah. Asa naman imong parents? The program is about to start. Sige kog contact, dili man mo tubag, sir. Oy, abi na gid ang time. Oh, kuno sa gani ha, ako na lang motaod sa imong award, okay? Sir. Nak, sorry gid kaayo ha. Unsaon nga niinit manggod og kalit imong manghod. Mao to nga gipa-check up lang namo. Ah, pasensya gid kaayo. Pasensya gid tinuod kaayo, Bia. Mangaon na lang tas gawas, nak. Isip selebrasyon. Oh. Dili ko. Kamo lang. Nak. Bisag unsaon ako. Dili gud ko nimo makita, Ma. Naningkamot ko aron lang ma-proud ka na ako. Pero wa gyud na nimo makita. Makayubos kayo ka ba? Makayubos kayo. Unsa? Dili ka musod? Oh, dili. Sige na lang kagating classes day uy. Kay baw si mama nimo ana? Wa. Wa ra magyapon siya ipakina ko. Bea. Asa man sa kuno ka bi? Magkuyog mi ni Jad. Ha? Hoy, day bisyoso man kaayo to. Mukuyog ka niya? Wa kilabot kung kisay kuyugan ako, Leslie. Ayaw manghilabot sa akong kinabuhi. Kaya wa ko manghilabot sa imo. Tagay pa. Oh, sige. Ingon man ka. Okay. Hubog kang nauli? Alam day hubog ko. Sabi labot nimo. Bea, kapila na nini mo buhata ha? Ug akong nahibaw-an nga sige ka kunog kating classes. Unsa ba nahitabo nimo, nak? Dili na ko motiwas og college. Bea, Unsa? Makikipon ka nako? Oh. Mahal ko nimo, diba? Bia. Oh, pero call center ay trabaho nako. Ayaw kabalakan ako. Nagtubo ko nga anad og trabaho. Kaya na ko man trabaho, Jed. Bia. Ngano namutos ka mas imong mga sidina? Mupahawa na ko dinhi. Makig-ipon ako sa kong uyap. Bea, anak. Naunsa man ka? Imong usikan imong kaugmaon anang tawhana? Anak, pag-enjoy sa imong kabatanon. Ayaw pagdali. I-enjoy na ko kabatanon? Sure ka na, Ma? Ikaw ay babag, Ma. Suma! Pila kay gayon nga na-miss na ko mga school events tungod kay imo kong gipatinda. Tugtan man tuod ko nimo. Pero late sa ko nimong palakton. Katubag JS prom na mo. Wa na ko'y naabtan ato. Igo na lang kong nikaon pag-abot. Tungod kay dili ko nimo palakon kay way makabantay sa tindahan. Bea, Bea anak, sorry. Oh, ayaw lang nigbuhat, anak. Kining tanan para ni nimo, para ninyo sa imong manghod. Dili, Ma. Mas importante para nimo ang kwarta kay nako. O gisumpa ko na nimo. Kung sa gamay pa ka, gipatinda na kang lola og sayo, lahi ko, Ma. Mamatay kong dili magtindera. Hinuon. Dili man sige mo ma-feel akong gibati sa dihang wa pa ko mo decide nga muundang ko sa akong pag-eskwela. Ngano? Usa ba na nimo? Wa man, di ba? Tungod kay mas gipili nimong maninda kaysa tumanon nimong pangandoy. Nak, sorry. So, yung una og last na pagdapat nimo nako. Bea. Tingali bayag mo reklamo ka, human sa pila ka adlaw. Nga na mareklamo man ko nga ako magani na mugos nimo nga makigtipo nimo, di ba? Og salamat kay imo kong gidawat dinhi. Alangan man og di, uyab kag ka. Salamat, Jed. Mao na, nagduda ko mabdos ko. Kay wa na magyud ko tong hais akong binuwan nga sakit. Oh, ha? Time pa. Murag wa ka malipay. Ha? Nalipay ko eh. Magkaanak na guta. Oh, lagi. Ay, salamat, Intan. Kay wa ko'y duty ron. Makapanglimpyo gyud ko dinhi sa bay. Mayo! Mayo! Kinsa man ron? Hi si Jed. Nganong nangita man kaniya? Ikaw ba ang iyang bago karon? Oh, ako. Ah, so tinuod ko di ay nga mabdus ka. Kay naglaro naman gyud ka na imong tiyan. Kinsa ka? Ikaduha tong babae nga gikapuyo ni Jed. Ug human siya makapahimus nako na mabdus ko ug mura na lang kog basura para niya. Unsa? Primero may suporta pa siya sa mga anak. Pero nituig na lang karon wa na good siya magpakabada pa. Maong ni ako. Kay tingali wa ka pa masayod nga before nako. Naa na siya laing gipaamtan nga wa sad niya suportahi. Ha, basig ikatulo na unya ka karon. Unsa? Hayop ka! Bea, Huwag ka masulti na kong bahin, ani! sorry na, pero tinod, di pa ko andam ang butanga, Bea. Daan pa gyud ko! Mao nga murag wa gyud ka malipay pagsulti nako nimo nga mabdos ko. Bea, sorry. Sorry gyud kayo. Pwes magbuwag ta. Og pagtagbaw sa imong kinabuhi. Oh, Bea! When you try your best but you don't succeed. Usahay makaingon kong gaba ning ako sa akong pagtubag-tubag sa akong inahan. Kay karon, mas worst pa kong sitwasyon sa iya. Naninda ko bisan mabdos ug naningkamot para sa kaugalingon, ingon man sa umaabot na akong anak. Gusto man ko mangayog pasaylo sa akong inahan, pero dili pa ko andam. Tungod kinaawaw ko sa akong nabuhat, ingon man sa akong gidangatan. Kanimo, Jed, dili na lang ko lumulaom nga magkabalik pa ta. Kay kung gusto ka, nangita na gid unta kag paagi nga magkabalik gyud ta. Pero wa. Kung makahuna-huna man gani kag hatag og suporta sa atong anak sa umaabot, mas maayo. Pero kung dili, okay ra sad. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Bea nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, Fix You. Lights will guide us, and I will try. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you. Salamat, salamat kay ninyo. Friends, thank you. Karon nga asawa na man gid ka. Ako isaad nimo nga buhaton akong tanan para nimo og sa umabot natong pamilya. Isaad sad ako nimo nga magtinarong ko sa akong pagkaasawa, Blake. Og unungan ti ka bisag unsa pay mahitabo. Salamat, mahal. I love you. I love you too. Ha? Mo-apply kag trabaho sa barko? O mahal, gusto ko nga makatigom ta samtang wa pa tay mga anak. Unya ako. Imo lang di kumbiyaan nga ako rang usa dinhi. Karon naman sad ni. Okay? Kay puhon kung makatigom na ta o kung may anak na sad ta, di na ko magpalayo ninyo. Magantos-antos lang ta karon, okay? Okay, mahal. Welcome, Brad. Ikaw mo di bagong dinhi, no? Oh Brad, salamat ha. Unya, nakadungog na kag istorya nga kung budunggo ta. Magpasa ka ta og mga babae dinhi. Mao ba? Pero di ko ana, Brad. Minyo na akong dako eh. Di ko mangitag problema. Na, di gid ka makaingon ana. Ha? Kay ang kapitan nato mismo maoy magpasiugda. Ug maunay mando niya. Ah, bahala na. Kung mao na, mubalibad lang gyud ko, Brad. Di ko gustong balibaran. Oh. Kinahanglang magadadanad ka. Mao gyud ang style mo diri sa barko, Blake. Oh, unsa? Salamat kayo, sir, ha, nga gipasa ka na lang gid ko nimo. Ay, tungod kay wa ko'y mahimo day. Mao may mando sa mong kapitan. Maayo na lang ni. Para palit ako og bugas, sir. Para makapadako sa amo. Mao ba? Mao gyud day ni pangwarta nimo? Oh, sir. Wa ko'y choice, good. Wa man ko makahumag eskwela. Sige. Hatagan lang ti kag kwarta pero ay kabala ka. Di ko may labot nimo. Salamat, sir. Swerteha si mong asawa, no? Oh. Salamat. Believe ko nimo, Blake. Lalaki gyud ka. Abi na ko wa gyud kang pasaka og babae. Good job. Ay, nagtuo gyud ang kapitan nga gilabtan akong babae. Napakay pinaingon nga dili ka gusto nga magbuhat og problema. Pero nikaon gihapon di kas babae nga gilawog nimo. Pwe! Ha? Abi nimo Ngano? unsa ka limpyo nga pagkabana. Oh. So may problema to niya? Huh, bahala si. Basta importante nga wa ko makabinuang sa akong asawa. Kanus alam ko nimo gibuang. Gibuang? Ay sus, ayaw na nagud pagpakaron ingnon, Blake. Imo ra kong gibuang. Nahibaw ko nga kadadunggo ninyo magpasak ka mo babae diha. Kinsa may nagsulti nimo ana? Dili na importante kung kinsa may nagsumbong nako. Bagkakon kang dako. Abi mo na kong tarong ka. Okay, sige. Musulti ko nimo sa tinuod. O, nagpasaka kog babae. Pero wa na ko hilabti. Gibayran na nako. Di ko makahimo sa binuang nimo eh. Labi na gyud kay mahal ti ka. Ambot lang. Wa ko mahibaw og angay pa ba kumutuo nimo. Ilabi na kilayo ka. Sayo na kayo nimo ang pagbinuang. Mahal tuho iko. Di lagi ko makahimo sa pagbinuang nimo. Hatagi sa kong space, Blake. Dili pa ko gusto makakita nimo. Oh, Rhea! Recorded by Radio Mo TV. Natural na na nga reaksyon sa imong asawa doon. Unsa may angay na buhaton pa? Pasag di lang guna. Hatagi sa iyang kuan kanang hatagi siyang space. Mamakanayag ipangayo. Paabota lang nga siya mismo mo ay manawag o balik nimo. Aron sigurado nga andam na gyud siyang maging istorya nimo. Salamat kay nanawag na ka. Kumusta naman ka? Nakarealize lang ko nga unfair kaayo ko. Kay mas nituo ko sa laing tao kay nimo. Sorry, mahal. Uy, problema mahal. Nakasabot ko nimo. Kanilang gimoy una-una agmayo ha. Dili gid ko magbinuang nimo tungod kay mahal ti ka. Ikaw ray ako, okay? Musalig ko, anak. Ito gid rin imong asawa no? Ha? Ito gid nimo no? Yun na, pagod. Sa may problema nimo nako. Kung wa pa lang ka magpabilib sa atong kapitan, wa gyud ang tatay problema. Oh. Pero sip-sip man kang dako gud. Pero ako makasabot ngano nga mituo ang imong asawa nimo. Bisag naay picture nimo nga may kauban kang babae. Ikaw may nanaot ako sa kong asawa, ha? Di ka madaot kung wa kay gibuhat nga daotan. Wa ko'y gibuhat nga daotan sa akong asawa. Pero basig unsay ako mabuhat nimo. Usa ayaw migsa ka sa akong asawa kung di ka gustong magguba ng naong nimo. Mas maayo siguro mo-apply kog laing kompanya. Di na ko gusto makig-uban na tong trader. Hapit na gyud ko mauli. Gamay antos na lang, Blake. Gamay na lang gyud. Ha. Unsa ka ano kung pamalitan ako si Ria o niya ako siyang i-surprise inig uli na ako. Di ko magpahibaw niya. Uy, nganong lock man yung pultahan? Ay, makadi si Ria. Di lang na ako sampiton para di siya makadungog sa kong tingog. Oh, Oh. Kinsa ka? Ikaw may kinsa. Nganong niya man ka sa kumbay? Blake? Ria? Unsay? Oh. Mabdos ka? Wa lagi ka magingon nga mauli ka. Unsa ni? Nganong mabdos man ka? Ikaw pa may namasangil nako nga nagbinuang ko? Unya ikaw dahil may dugay nang nagbinuang nako? Hayop ka, Ria! Blake, pasaylo Dili! ako. Di ta ka mapasaylo. Layas! Og ayaw na pakita nako! Layas ah! Pastil anak. Pasagig ko magdahom nga. Naingon ana si Ria. Sakit kay gibuhat ako pa. Ah, dong. Ayaw magsigi og mugtok dinhi sa bahay. Ako pa nimo no. Ako pa nimo. Mubakasyon ka. Laag. Pangita og lingaw para mamawa siya sa imong hunauna. Nindot man say pamati nga makabakasyon ta nga kita rang usa. Ah, lami kayong hangin diri dipita sa dapin sa baybayon. Ay, Sir Blake? Oh. Uy. Milin? Uy, Milin, di ba? Ikaw? Kumusta? Ah, okay ra. Nauli sa di ka dinhi sa Cebu? Ako, dili pa lang sa dugay nga nauli. Oh. Ah, maayo kay nagkita ta. Ah, tagi kog number ni mo, Sir B. Gusto ko mobayad sa imong kaayo atong una natong panagkita. No. Di na kinahanglan. Okay ra ko. Kung mao na. Ah, sige, i-treat na lang tika. Adto ta sa bar in resort. Nak. Unsa man ang pagsige ninyo kuyog-kuyog atong milin? Ayay, basig lahi na ha. Nakabantay ra ba ako nga katong gida nimo siya dinhi sa bahay. Pilit kay siyang tinanawan nimo. Wa ko'y labot pa. Malingaw ra ko nga kauban ako siya. Mao ra na. Siya ra sad akong gigamit pa nga pampalipas sa oras samtang wa pa ko makamove on ni Rhea. Nak, ayaw panggamit og babae para maka-move on ka lang ni Ria. Dili na maayo dong. Pasalamat gani ka kay naa si Milin nga maoy muuban nimo, muagak nimo, ug muhatod nimo kung mahubog ka. Ayaw i-take for granted ang tao nga naapirmi nimo sa panahon sa kalisdanan. Basin unya na ka makarealize kung mawa na siya kay napul-an na. Hubog na sad ka? Sige lang gud. Naa bitaw ka nga pirming muagak na ako. Oo. Ako may moagak og mohatod nimo. Pero ang pirmi mo gawas imong baba kay Ria. Kung dili ka moundang sa pagsige nimo inom, bahala ka. Pero ayaw pag-expect nga naa pa ko para nimo. Melin! Melin! Naunsa naman ko. Di man mawa si Melin sa akong nahuna. Nagilty ba ka ako tungod sa akong gibuhat? Salbahisa sa nako eh. Basi nakabantay na siya, naggamit na ako siya. Nganong sige ko gunahuna niya. Oh, yaman lagi ka sa bahay. Milagro nga wa ka mulaag ron. Kapoy man, wa ko'y gana. Kay wa si Milin. Oh, pa, Sus. Wala ka kay bawanak. Pero ito, na in love na ka ni Milin. Nagtuo lang ka nga si Ria pa ang imong gimahal. Pero dili na. Tagalo na ko. Mas magsige ka pagpangita ni Milin kay ni Ria. Unsa no? Kuan. Bisag di pa ka moangkon. Naibaon ako sa tubag. Nagmahay ka nga gi-take for granted nimo siya. Aw, mas magmahay gyud ka kung dili nimo siya adtuon sa ila. I love you. Ha? Hubog na sad ka? No, dili. Ug wa sad ko makainom. Naka-realize lang ko sa dihang wa na ko makakita pa nimo. Sorry kaya kung nagpakabuang ko sa tao nga way ayo. Ug wa ti ka makita nga mo'y naapirmi para nako. Nahibaw ka, ngano naa ko pirmi para nimo? Nga naman, Kay love na sad ka, Blake. Tinuod. Nga sa ato pa. Kita na? Yes. Kita na. Yes! Hawakan mo ang Wa ko magmahay nga gipanguyaban ako si Milin. Kay grabe siyang bangga ug magmahal. Dako kay sila kalahian ni Ria nga akong ex. Maong ako usan ni gibausan ang pagmahal nga iyang gihatag nako. Ug karon, nagpaabot na lang mi nga ma-okay na nga among annulment ni Ria. Aron may kagawasan naming magpakasal ni Milin. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Blake nga taga Babag, Lapu-Lapu City uban sa awit nga iyang awit nga nagalahan Manang Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Glenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Magpahinga." Recorded by Radio Mo TV. Glenda! Bangon na diha, udto na! Bangon na kuno! Mura baya mog mga anak og dato! Trabaho na kay magabian ta! Sa naman Linda! oras, ah. Ah, alas 7 pa gani. Grabe sa dispapa, eh. Sa iyo, hasad ba mukaw, eh. O saman! Gusto ka nga bakos mo'y mupukaw ni mo, Glenda! Oh! Oh, pa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasagdi na lang ng inyong amahan. Ang mabi. Wa man gud tay klase. Pero sayo gihapon may pukawon. Training na ninyo, oy! Santa mga bata pa mo! Pa, Eh, gituyo na nako aron igabot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho og mamahimong ginikanan andam na mo. Pero pa, mga bata pa man mi pa. Nagskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, itrain na mo. Kay lison nag wa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Usaon na lang kung mamatay nako, ha? Kinahanglan mo lihok na gyud mo. Ilabi na ka, Grinda. Kay ikaw mo ay kamagwangan. Di nimo mahimong pasagdan nimong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy ta gid itong graduation, Day Glenda. Maula giday. Excited gani kaayos papa. Og ma, magpalit mix ni na anak ko para isulob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nya asa man ka mag-college? Wa pa man mi magkastorya ana. Ah, karon inig-uli na ako. Mangutan ako ni papa. Ma, ngano naghilak man ka? Nadisgrasya si Papa nimo. Unsa? Ah, man siya karon ma. Okay ra ba siya? Wala ba magrabihe? Asa siya ospital kaya tuon-tuon? Patay na si Papa nimo. Papa! Ate, maganda siya na lang tawa naman si Papa. Dog. Pang, imo man may gibiyaan, Pang. Usaon ako pagpadako ani mga bata gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay nako. Kinanglan nga mulihok na gyud mo. Ilabi ka na, Glinda. Kay ikaw may kamagwangan. Dili nimo mahimong pasagdan nimong mama ug imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gihikapa. Ma, Ikaw. Ikaw mo hinugdan nganong namatay si Papa nimo. ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod nimo, dili mo lakaw imong amahan para manghuwam og kwarta. Ay, basula imong kaugalingon, uy. Wa may gustong mahitabo to. Wa ko kay bagon sa angay na kong buhaton ay. Si mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog nako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimo, ana. Pero hatagi lang sila time nga makauna-una. Pulos ba mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa? Maulagi. Unya, unsa na may plano nimo ron? Human sa graduation. Mo-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa akong table. Kumusta naman ako gihan nimo, Glenn? Bruno, di ba giingnan naman ti ka? Nga dili pa ko sure kung andam na ba ko musod og relasyon? Daghan pa kay kog responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot nimo. Sugtaran ko. Ikaw yun. Oh, sige, good. Dugay-dugay naman sa gyud kang nanguyab. Maong sige. Gisugot na ti ka. Yes! Uy, kadaghan ba ko og miss call nilang mama kanyang kadlawon? Noon sa man ni sila. Akong tawagan. Dugaya biya nimo dito bagoy. Gabi iraming nanawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Kay nagkautang mi gahapon. Gipa-check up na mo imong manghud kay nalipong man. Unya kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin ma. Di sinuibi pa ko na siya. Ay unya saon ba na nimo nga mabdos na mangyon. Wala tay mahimo ana. Oh. Upunin na lang sa day para palit og sapatos ni John John. Imuduwa ko na siya basket sunod adlaw. Maayo ng pag-uwi ang sapatos. Ang grabe ha. Sa may pagtuo nila. Namunit ako kwarta diri. Ganawa na magkamutikog. Unsa man magpadaka o dili. Pangitaan ako paagi ma. Ayaw ko tubagaan ang mangita pagkagpaagi ha. Salo naman sa guwa pa kay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpada ako ma. Glenn, di ba giingnan naman ti ka nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin pud para sa imong kaugalingon, di ba? Dili man sagud ako sila pwedeng pasagdan. Maumukayod gyud kung maayo para sa akong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi kog hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod sa hangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingon panginahanglan. Kaya abi nimo, feeling nako. 10 years na tag uyab. Pila na edad nato? Pero nagpaabot ako sa wa. Ug nag-usik ako sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na nimo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kadi ba nahibili na ako. Nawa pa gyud. Pero dili na ako sa pwedeng pugson nga mapabilin din rin ako. Gusto sad ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag wa ako. Huy, nga na nagmilagro ka? Wala ito mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, iba ako nga nasakitan kayo kas panagbuwag niyo ni Bruno. Pero yung kada, uy. Ti man eh, naipamilya nimo nga nagsalig nimo. O girisgo nimo inyong relasyon ni Bruno tungod nila. Day. Hello? Glenda, padanimig kwarta kay imong manghud na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa? Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napa ko ni daghang mga bayranan kay naapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa imong manghud. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po nako. Magpada ako. Muuli ka? Oh, pero wa ko magsaba nila nga muuli ko, day. Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong daghan man og tao dinhi sa bahay? Ate Linda? Oh. Junjun? Time pa. Nganong wa man lagi ka sa ospital? Okay naman lagi ka. Abi na ko. Glenda? Nialagi ka. Ma, unsay buti pasabot ani? Okay naman lagi ni Junjun. Okay naman kay Kuti. Naon siya man ko? Ay sos, ako lang gipagawas ka na hospital ka para magpadag ako imong maguwang. Unsa? Huh, grabe naman sad ka, ma. Imong kaugalingong anak imong gitungo. Ayaw kong ingnaan na ha. Basig nalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung. Nganong namatay si Papa? Ha, hangtod ba karon, ma, ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nagibuhat man ini mo nako. Wa man na ka maguna-una nga nagpatay-patay na kog trabaho dito para lang makapadakog kwarta, para makasuporta ko ninyo. Ate. Bisag usa ninyo wa man na gani nangutanan akong okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba nako? Kaysa tinuod lang gikapoy na kayo ko. Gi-give up na ko akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero mao na ni kabaos ninyo. Aw, kung gikapoy na baday ka, sige! Basag day na lang, be. Isakit magkaday si mong buot. Basag day, be! Pero kalimtan ako nga anak ika. Dugay na ko nimo gikalimtan nga anak ko nimo, ma. Kay sukad nga namatay si Papa, wala ko maka-feel nga anak pa ko nimo. Maog sugod karon, magkalimtanay na ta. Linda? Naa pa ba ko'y balikan? Makuha pa ba tikag balik? Wa man ko mawa nimo. Ug dili ko mawa nimo. Salamat, Bruno. Salamat. Kulang ba yata ang 24 oras sa aking mga bituin? Triple ang sakit nga akong gibati ato higayona. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong maghatagan sa akong igsuon o ginagmay suporta para nila. Kay bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gihapon nako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka namang higalan kaagi ni Glenda nga taga Tangki Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nag-ulan, "Magpahinga." Dito ka lang. Ang maong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa babada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Dito Ka Lang." Manan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Maragusan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasingan nga Maika. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Micah. Mike, Mao ni tinuod, Micah, nakagusto ko nimo. May chance ka ako. Ayaw lang kayo ubos, Mike, ha? Prangkahan ta lang ka. Wa mo ko'y gusto nimo, gud. Oh. Pangita na naglaing babae nga imong panguyaban, Mike. Ikaw man gud ang akong gusto, Micah. Unya, wa mo ko'y gusto nimo. Okay ra. Pero di gyapon ko mohunong sa pagpanguyab nimo hangtod nga maluoy ka nako. Nganong wa man mo sugta si Mike daw? Akong sugton. Nga wa mo ko'y gusto niya. Unsa may wa nimo magustuhin niya? Mura man na siya standby sa kanto, uy. Tanawa ko ng buhok. Pinatindog. Okay naman na gawgod. Angay naman si Ana. Og maayo sa siyang mudag panamit. Bisag unsa pa nang imong isulti nako daw. Dili gid ko musugot ana niya. Na, kung diri pala na manguyab si Mike nako, nagaw ako gid nang sugton. Micah, kumusta naman pa kung gingon nimo? Hala no. Dili lagi ka makasabot, Mike, sa. Wa lagi ko'y gusto nimo. Di gid ka maluoy nako. Dili gid mahitabo nga maluoy ko nimo. Sakita sa nimo manulti oy. Ay, nahibaw na ko. Panguyabi na lang ako igagaw. Kay ibog ayo to si nimo, si Crisel. Mahimo ba? Ay ko ituod sa babae nga wa ko'y gusto. Micah, ikaw nga akong gihigugma. Sorry kaayo, Mike. Pero dili gid mahitabo nga sugton ti ka. Okay ra, Micah. Di gihapon ko mohunong sa pagpaninguha nimo hangtod nga maluoy ka nako. Ugma ba na may kalingawan din ni sa ato? Mutanaw ka? Oh, matanaw ko. Pero dili ko magdugay kay ako pa biya mo banday sa tindahan ni auntie. Ah, sige. Kita-kita lang ta dito pohon. Nindot unta kayo ilaglaag da. Kay daghan kayo mga nindot nga talan-awon. Pero huy. Ah, katugnaw sab uy. Ay, Micah. Uy, Mike, ikaw mo na. Dini na ra ka dinhi? Ah, taod-taod na. Nagkurog malikay sa katugnaw. Gitugnaw di ka? Lagi, tugnaw kaayo. Ah, sige ha, muuna na ako paulit nimo. Gitugnaw na gid ko. May trabaho pa ko ugma gud. Ay, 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 kadiyot. Ah, yaw. Sa ulob ning jacket nako aron di ka tugnawon. Ha? Ayaw lang Ah, uy. sige na. Ay, lagod ka ikugod. Gitugnaw ra ba ka? Ay, sige na lang uy. Eh, salamat ini ha. Uy. Hala. Wa man din ako mahubo ang jacket ni Mike gabi eh. Ay, unsa ko na. Tugnaw man gud kaayo. Kahumot siyang jacket, uy. Ma, malakaw na ko, ma. Sige, amping nak. Micah, gandi na naman ko nakabantay ng gisulod mo mga jacket. Kisa may tagya na. Sa ako rin ni friend, kuya, uy. Iyang gipagamit na ako gabi eh, kay tugnaw kaayo. Pero ako na ning iuli ron. Di arang jacket nga imong gipagamit na ako. Salamat ha. Ah, kuya sa pa yan. Ato sa tindahan ni auntie. Kadiyot sa, Micah. Unsa man? Kumusta naman to akong gingon nimo? Ha? Gusto ka nga akong usbon pag ingon nimo nga I love you, Micah. Oh. Sugtan na lang ko, Micah. Sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot. Tinuod, uyab na ta. O, lagi. Ako na kang gisugot. I love you, Micah. I love you too, Mike. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Uyab na mo ni Mike? Ogaw, Abi na ko dili ka musugot niya. Kaya wa kay makagusto niya. Naglibog gani ko gaw. Kinaluoy man hinuon ko niya. Sukad lang nga gipagamit ko siyang jacket. Mura man hinuon ko nagpangita siyang bako. Halagaw. Nalumay tingali ka gaw uy. Na, ambot lang kaw. Basta kanihigog maog naluoy na ko niya. Micah, di ade ko gipalit para nimo. Unsa man na? Tanaw. Hala! Ah, teddy bear, duha ka buok? Color blue ug white? Ganahan ka? Of course, ganahan kaayo. Ah, kuan di ba? Ugma. Wa na mi dinhi ha. Nga naman? Human naman ang araw din sa inyong dapit. Mubalan ni sad mi og laing nga fiesta. Ibaw biya ka nga piryahan ning akong gitrabahoan. Magbalhin-balhin man gyud mi. Suruya biya ako sa amo, ha? Sige lang kung may time ko. Moadto ra ko sa inyo, ha? Tawagi biya gid ko. Ay, noon sa min ko eh. Gimingaw man hinuon ko og maayo ni Mike. Nga wa na siya dinhi sa among dapit. Ako sing tawagan, bi. Nanawag man lagi ka. Kano sa di ka mo ari sa amo, Mike? Nga naman? Gimingaw ra ko nimo. Busit ba eh? Abot lang ko diha. Kay mo ana raman ko kung makalugar ko. Sige na, bye na kay busy ko. Naunsa naman to si Mike? Sakit ba kig sinultihan? Kumusta naman ka? Okay raman. Ah, sorry kay ha, nakakasakit og sulti nimo. Gisapot ako. Okay ra. Kuhaon ti ka ugma ha. Nga naman. Doon ay kalihukan sa musibahan ugma. Patambong ti ka. Sige, magbaabot ra ko nimo diri sa amo. Naunsa man ni si Mike eh. Gida ko niya dinhi sa ilang simbahan unya. Kibasagdan ra ko dinhi. Wa mo'y kaila. Unya, sige na lang siya gatiman sa mga kaila. Magawas na lang ko eh. Hibawan pa. May pagwa ko mo arida. Naunsa man ka oy? Anong nibiya man ka dito sud? Mag-usap ako dito nga wa man ka. Ayaw ko yung mga kaila dito. Sorry ha. Busy magug ko. Dali, mag-selfie sa ta. Ya, mamalik din ta sa sud. Ayaw na lang. Kaya mo pauli na kurong taod-taod. Kumusta naman ba si Mike? Dugay-dugay naman siyang wa magpakita nako. Ay, gusto. Ako sing adtoon sing gipuy-an. Ako sing dad-an og isda. Total, nakatultol mo ko sing gipuy-an. Oh, ay ka? Ikaw mo din eh. Umalig ka mo chat na kung amuan ka. Gusto magud na ako nga surpresahon ka. Meron ko'y dapat rin nimo. Unsa man na? Isda. Nung nagdadama ka na? Niingon day ko nimo nga dadi ko gisda. Wa man. Nya nganong nagdadama ka ana? Dada nagbalik sa inyo. Kapoy ba nimo eh. Mike. Pero may naman ako pasakitan ni Mike. Pero dili ko makahiwas pagbiya niya. Kilove na kayo na ako siya. Nganong nanawag man ka nako? Gusto lang ko mangumusta nimo kay uwa na magud ka mo chat na ako. Gauting mi oy. Kauban sa kong mahigala. Ayaw lagot ka suko. Nag-update raman ko nimo. Saan mo kay gay? Pagwatay ko tawagan ka, ay magsige samok-samok. Lain na rin mo, Mike, oy. Makapahiubos man ka. Gimingaw na ba kayo ko nimo? Paita, may sitwasyon na, oy. Lami na kayong ihikog. O maghigog ka. Mike! Ika'y dumating na parang ihi. Wa ko magdahom. Ngaingon ato ba di ang po nga ako madungog gikan ni Mike. Sa akong kahiubos, ako siyang gibuwagan pinaagi sa chat. Kaya ako mag na-feel nga may lain na siyang gihigugma. Kanimo Mike, manghinaot mo nga malipayon kasi imong kinabuhi. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na may hikalan kaagi ni Maika nga taga Maragusan, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga Nikolahan, dito ka lang. Dito. Anan sa usa ka awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lemuel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Nothing's Gonna Change My Love for You." Recorded by Radio Mo TV. Lemuel, Pa? Sabado man rundong, kuyogi ko ha. Asa man po? Ah, mangobra ko ron, tuwa ko'y gunahonon. Kuyogi ko ron, dali ra tumahuman. Aron sad suhulan dayon to og makaplit ang bugas. Opa. Kapuyaw eh. Init pa gid kaayo. Antos lang gid tayo ni kay pobre man. Ma, mangayon ta ko baon kay muskwilan ako. Pasensya na gid kadong ha. Wa gyud ko ikahatag nimo kay wa na gyud ko'y kwarta diri. Oh, sige lang ma. Ito man na gid eh. May panguban kay nagsnacks na. Ako in town. O gigikaon. Uy, Rina. Wala gid ka mapalit og imong snack. Oh, man ko'y kwarta rin. Ay, luoy gud nimo. Dali, di ama ko'y gidangapan. Hatagan ti ka. Ayaw lang uy. Gusto ka nga mapasmo ka? Dali, diri. Na ako'y gidangapan. Tuwa sa akong bag. Salamat Rina. Nawa gid ang akong kagutom. Okay ra, oy. Ayaw na pasalamat. Wa man ko ko'y kwarta. Mango ako kapalit og makaon. Pobre man kaayo mi gud. Sige lang, well. Kay kun na ako'y dangas na, ako lang kang hatagan. Salamat kanimo Rina. Well, oh. Unsa man nila akong singko? Imuhanan na. Lo, ayaw ra uy. Sige na. Tawatan na ni aron makapalit kag snacks. Lo. Ala uy. Salamat ha. Ano ding maluoy man kanako? Buotan manggod ka. Aw, sige lang. Kun madako na gani ta og may trabaho na ko, ako na siya ihatag nimo. Ampo lang kita permis Ginoo Well nga mahuman tag eskwela. Dali ara sa panahon rin sa. Walang hibaw eh. High school na ta. Mao gyud. Mura lagwa. Kining unsa di mong kuhaon ini college nimo? Mag-teacher ko, well. Ikaw? Marag di lang tingali ko. Marag di man ko ka eskwela college. Pobre baya mi. Hayo lang gud pagpakawa sa paglaom, well. Imo lagi na malabangan ang kanang kalisod. Salamat rin ha. Sir Lemuel, magsige lang magkuyog ni Rina. Uyab na mo. No. Di taon mi uyab. Patrol dan eh. Suod lang gid mi ni Rina sukad pa sa mga gagmay pa mi, elementary pa mi. Ako pa nimo no, imo nang panguyaban si Rina uy, kay klaro kay nga nakagusto na nimo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Tsaba di oy. Inamigura sa bayan akang Rina nako kay mga bata pa baya mi. Suod na kay mi. Nangako ba? Nindot man sad kun imo nang panguyaban. Dili pa ko ana uyab-uyab oy. Wa pa ko maghunahunaan ang uyab-uyab. Gusto na ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Congrats, Bay Lemuel. Una lang nimo ha. Sige bay. Musunod ako ron. Congrats di ay, bay Roldan. Congrats, Well! Oh, congrats sa atong duha. Ren. Ay, Naon sa man ka? Graduate na hinuon ta sa high school. Nag-ula hinuon ka diha. Ano di ka? Ngong. Dugay naman niya ta magkita. Ha? Nga naman? At tumagod ko pa eskwelahon og college ni Papa sa Davao. Kay tuwa man siya igsuon didto. Mao ba? Ikaw, asa man ka moeskwela? Dinhi ra ko sa ato rin eh. Kay dili man gyapon ko maka-eskwela sa college. Sige. Amping dinhi ha. Oh, ikaw sab, pag-amping didto. Duha na ka tuig ang nakalabay. Sukad nga mi-graduate ko sa high school. Og diha lang gyapon ko dinhi sa among dapit. Og way tarong nga trabaho. Si Rina ka, kumusta naman kasi? Ay! Bilibin! Oh, bay! Ikaw mo din na. Tuan! Andam ka? Ready na ka? Ah, saan sa man? Ay, kulimot ay! Natay duwas basketball roy! Speaking sa barangay! Ay, oo, di ay. Limot ko na. Limot ya kay di may kaduwa kung ka. Oh, wata ko kadita kay mga andam sa ko. Yes! Daog ta bay, Bilibin! Daog ta! Salamat kayo. Bay, Roldol. Nakadaog kita. Well. Oh. Bay! Tawag ka sa kapitan bay. Tawag ka bay. Pitaw da. Kap! Kap, may tuyo ka na ko, Kap? Kuan. Ako nakita ba nga samtang nagduwa mo sa basketball, abti ka man, og sakto ko sa barog. Usuman kailangan kang magsundaw. Ha? Ingna ko kung kailangan kang magsundaw. Kay na ako'y igsuon na sundaw. Nakinahanglan siya og striker. O kung tuwa ka na niya, dako og kahigayunan nga mahimo kang sundaw. Tinuod ka, Kap? Mo ka na. Nya, unsa may akong buhaton, Kap? O kung tuwa na kaniya, o naay exam, mukuha ka. O kung makapasar ka, mahimo ka ng mo training sa pagkasundaw. Sige, Kap. Madto ko si may igsuon. Kay gusto sa ko nga magsundaw. Sigurado ka na ba yun sa imong desisyon, anak? Opa, gusto ko mahimong sundao. Lisod man ang trabaho, ah, anak. Mubo ra man ang imong kinabuhi, ana. Ma, tugutin lagi ko sa kung gusto ma kay sa una pa man ko nangandoy ko nga mahimong sundao. Ug mauna ni ma. May kahigayonan ako nga mahimong sundao. Ikaw ang mag-igo. Ug among iampo nga matuman nimo ang imong gipangandoy, anak. Salamat intawon nga nagkapasan ako sa exam. Mahimo na ko nga mo train sa pagkasundao. Salamat intawon, anak, kay natuman na gid nimo imong pangandoy nga mamahimo kang sundao. Lipay sa bitaw ko mga nahimo lagi ko sundao. Pag-amping taon pirmi ha. Ug pag-ampo nga malayo ka sa disgrasya. Iampo sa ko ninyo ma, pa. Kay karong sunod adlaw, i-assign ko og critical nga lugar. Naagi gubat nga mahitabo pa, ma. Oh, kinis! Dalian sa panahon eh. Walang hibaw eh. Duha naman ay katuig nga nagserbisyo ko isip sundao. Manangit ko sa kong labaw nga mupauli sa ko sa among dapit. Salamat intawon kay nakauna-una kag duaw namo dinhi, anak. Mingaw na kay ko ninyo, ma, pa. Ako sa anak, mingaw na kay ko nimo. Ato di ay, ang imong amigo ba nga si Roldan? Nagsige ra ba tog pangumusta nimo? Oh, mao ba? Ah, sige. Ako tong pagkikitaan pa. Kumusta naman ka, bay? Mga rin taon gyapon bay. Ikaw noon bay. Ayahay na kay kada. Kay sundaw na ka. Kung sagot tayo nakahayahay na yung trabaho ah. Ya, kung masipyat, patay man sab. Ampo las Ginoo bay nga malayo kas kadautan. Mao gyud. Ha? Nay makikita nako. O bay. Kinsa may makikita nako? O may bawa na nimo kung moadto ka. Mao ba? Asam sad nako atuon? Adto aning lugar ay. Kay nagpaabot siya nimo dito. Wala ni lugar ang giingon ni Paheroldan. Nga na ay makikita nako. Kinsa man kaning gusto makikita nako? Lemuel? Reyna? Ikaw? Oo. Ako yung tao ni. Ah, kumusta naman ka? Sundaw na di ka? Oo. Gi kaluyan ni taon. Ikaw kumusta naman ka? Ni ah. Standby-standby sa kay nagpaabot pa man ko sa result sa akong board exam para teacher. Wow. Mag-teacher gid ay ka? Kun kaluyan. Ang mga unsa ta? Aron nga mag-istorya tag maayo. Ko magdahom nga magkita pa ta pag-usab. Mao gyud. Pila na biya ka tuig nga wa ta magkita. Mao gyud. Salamat eh ha. Nakikita ka nako. Gibalitaan magud ko ni Roldan nga nauli ko no kadinhi sa ato. O gusto na kasundao. Og ako siyang giingnan nga makikita ko nimo. Eh syempre suod baya ta. Sukad pa sa elementary o ginon man sa high school. Og nahibaw ka ba nga lipay kay ko nga nakita ta pagbalik? Lemuel, Misamot ka na karon ka gwapa. Nga sakto ka nag edad. Atik ay. Tinuod bitaw. Uy, mahilis ko na imo tinutukan ha. Maglisod ko kung unsaon ako sa pagsugod. Pero mao ra ni ang akong ikasulti nimo Rina. I love you. Lemuel, Wala tinuod. Love di ka rin. uwaw man sa akong part no kay babae ba ako. Pero ang kuno nako. Nga sukad sa high school pa ta. Love na ka nako, Lemuel. Kung mao ka na, parehas na yung atong gibati. Oh, Lemuel. Rina, I love you. I love you too, Lemuel. If I had to live my life without you long, with you I see forever oh so clearly. Grabe ang akong gibati nga kalipay niya atong higayuna. Kay parehas na imi gibati ni Rina. Nga doon na may feeling sa usag-usa. Karon, minyo na mi og may duha na ka mga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong swatampo. More power sa RMN.